Guys, kung makita na sa kinan nga ingon ani ang naitabo guys, unsa inyong mahuna-huna pagka ingon ana nga hitsura magbiyahe sa kalye nga walay plaka? Unsa may masulod sa inyong huna-huna guys? Ang sakyanan nga mo biyahe walay plaka. Tungod kay natanggal plaka na siya, bagsak sa anti smoke belching unit. Plaka sa sampot tangtang.